Tingnan mo nga! Tindog daw. Gamay. Walasan ako na yung adlaw eh. Good, unta ko ni bulag. Ako man nagsumbag. Apil! Apil ka ha! Hagot! Tapos ako nagbulag-bulag na. Mabatamag yun sa... Bantay ng mga buhanga mo. Bubalos ko ninyo. Mag-training ko. Karon, tanan ako akong training. Tugol sa basic. Karon, ipokus na akong training sa likay. Kay murag ni aksyon naghinay akong lihok ba? Bang! Yan ni Ragudo, para sa left hook. Gago ka ba? Sa right hook. Ug sa uppercut. Asa ka na ko tumakitaan si Samuel Tabiling Hingo ron ba? E paminaw ko. Okay na magiging siguro mi ato. Ikita man mo tugbok-bok tong assassin nagikuha na ko sa una. Perting tanga ah. Kay sakto ba? Na ako gidala nga balance pagpagwapo o pagkondisyon sa lawas ba? Pahit sige saya ha? Tanawo na ko tumi kung naa ba siya? Ay sakto. Naagay di siya diri sa tambayanan oh. Dapat ihatagin ako ni siya ditso. Kaya pasi pagduol na ko ba, manumbag siya ditso. Uy! Sama ka, kurat bang ka? Abinog manumbag ka ba? Dili, uy! Di ba okay naman ta? Nagdala gani kong pampagwapo para sa imo ha? O papakondisyon sa lawas ba? Para magkaanak ta? Si, anak, nabayat na ka? Dili ba? Para to amigo ba? Magbalik ba? Ay, amigo? Oh! Yate, abi na nga nabayad na dyan ang buang. Mutira baya dyan ko. Basta naibangag. Turang mabuang mo. Inom pa. Nag-celebrate na sila ba nga ilak ng kulata. Pero wa sila kabalo, nangandam ko. Dili lang niya po kumukumpiyansa. Kailangan niya po na kumutawag uris back. Kaya ba kinasamol na balingin ko no? Tawagan sana ko parikoy na ko be. Lo parikoy, asa na bang ka? Ha? Paging na naman tagabiing, rasbakan ko ni mo. Mukha nino, ako yun na. Uris back lang ka ba? Ano pagdugay diha? Ibta na! Dasmag na ko ba? Ito na wala! Tingnan mo nga! Tindog daw. Karon, magtigi ta! Kulata ko yung tingnan daw, ab! Ikaw, may maring bulag! Ngayon nagbulag-bulag ka? Nainit kimik ulo atong duha? Mali ba rin ang bulagong sa mundo, ha? Ikaw ay kawab! Ikaw po ka na mag-asasin sa una para kulatahon siya! Karon, di mo akong yun, ay! Ay, sige singkad ya. Saba kay ka. Sa di gusto nimo? Away? Basta ayan na ba niya? Asa manigikan eh? Harapad. Pero lagi yun, sumbagay na ba? Timing doon akong abot ba? Makarisbak na ko. Kago mo, ha! Tama ka, gukuran na to ba? Kaya sa uris back mo, eh! Gago ba? Lumsan ka na akong amo! Hoy! Lumsan ka na akong amo! Tura na, nag-abot na sila! Ano po nagkapil-apil oh? Bakulatan ay ka? Ako na, apil-apil ay ka? Uy! Wala po. Uris back, di buwang! Tindaan ko pa lagi! Pag na mga pilapil, may makulatahan! Duwa kita na blakayan! Sus, mauro tayo sumbag. Mga tarong lang sumbag. Sakit ka mata. Karon, ipokus na akong training sa likay.